Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 4 verse 25. Ang giingon dinhi: siya nga gitugian sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pamalandong karon mga kaigsuunan, atong makita ang duha ka mga haligi sa atong kaluwasan. Ang duha ka mga haligi diin kita gitubos sa atong Ginoo. Unsa man kining duha ka mga haligi? Ang cross ug ang lubnganan nga wala nay sulod. Ang cross nagarepresentar sa kamatayon ni Kristo didto sa cross, ug ang lubnganan nga wala nay sulod nagarepresentar sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo gikan sa mga patay. Matud pa ni Martin Luther, masabtan kuno nato ang kinatibuk-an sa Kristyanismo pinaagi niining usa ka bersikulo kining atong teksto karon nga Romans 4:25. Ug miuyon usab si Charles Hodge niini mga kaigsuunan. Miingon siya, it is the most complete yet concise summation of the gospel in all of Scripture. So nasumarize kuno ang tibuok ebanghelyo sa kasulatan pinaagi niining usa ka bersikulo lamang. Once again, Romans 4:25. Siya nga gitugian ngadto sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. Atong makita mga kahigalaan nga ang tibuok Kristyanismo na encapsulate niini nga nindot kaayo nga bersikulo sa Biblia. So atong pamalandungan karon ang duha ka mga haligi sa kaluwasan. Apan sa dili pa ato unang sabton ang konteksto niining Book of Romans. Si Pablo ang nagsulat niini. Gisulatan niya ang mga Kristohanon didto sa Roma pero wala pa siya makaadto sukad didto sa Roma. Wala pa niya maduaw ang mga Kristohanon didto. Kasagara manggod mga kaigsuunan kung musulat si Pablo ngadto sa usa ka iglesia, mao kadto ang mga buluhaton nga siya mismo ang nagtukod or nag-organize. Siya ang nag-organize sa simbahan didto sa Corinto, sa Efeso, and then later musulat si Pablo ngadto kanila aron sila kumustahon ug aron pahinumduman sila sa ebanghelyo nga natudlo na ni Pablo ngadto kanila. Apan ang sulat ni Pablo ngadto sa mga Kristohanon sa Roma mga kaigsuunan pinasahi gumikan kay wala pa gyud siya makataak sukad didto sa Roma. Ug sa probidensya sa Ginoo namugna kining sulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Roma bisan pa og wala pa niya sila sukad mahimamat. Ang buot ipasabot niini mga kaigsuunan gumikan kay wala pa gyud niya sila mailhi og duro, iyang nakita ang panginahanglanon nga ipresentar ang kumpleto nga ebanghelyo. And that is why the book of Romans is considered by many theologians as the constitution of Christianity. Kumpleto gayud ang pagpasabot ni Pablo sa maayong balita sa kaluwasan niining sulat niya ngadto sa mga taga-Roma. Gipasabot niya ang tanan sa detalyado gayud nga pamaagi.
Unsaon man nga ang mga makasasala mahimong matarong atubangan sa Ginoo, pagaisipon nga hingpit. Unsaon man nga ikaw ug ako makasulod sa kinabuhing walay katapusan sa langit. Unsaon man nga ikaw ug ako higala makaikiyas gikan sa walay katapusang silot sa impyerno. Unsaon man nga ikaw ug ako nga mga kaaway sa Dios mahimong mga anak sa Dios. Mao kana ang ebanghelyo nga giwali ni Pablo ug mauusab kana ang ebanghelyo nga atong giwali dinhi sa kahanginan. Now in the book of Romans, sistematiko gayud nga pamaagi nga gipresentar ni Pablo ang ebanghelyo gumikan kay wala pagyud niya sila sukad mahimamat. Ang gospel, mga kaigsuunan, ang buti pasabot niini maayong balita, pero wala midiretso si Pablo sa maayong balita. Iya unang gipasabot ang daotang balita. Ug unsa man ang daotang balita nga ang tawo makasasala nahailalom sa tunglo sa Dios gumikan sa iyang pagkadaotan, dili niya malimpyuhan ang iyang kaugalingong kalag pinaagi sa iyang maayong buhat, ug ang iyang kasing-kasing hilabihan gayud kaayo kadautan dili niya kini mabag-o. Mao kana ang bad news. Ug ang good news, mga kaigsuunan, mao kini nga ang Dios nga mahigugmaon sa nga tanan naghatag og gasa sa kaluwasan nga libre pinaagi sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo. Pinaagi sa pagkamatarong ni Kristo ug sa iyang dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo. Ang tanang magasalig kaniya adunay kinabuhing walay katapusan, dili gayud malaglag. So, kumpleto ang gospel presentation ni Paul sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Roma. Adunay duha ka bahin ang atong pamalandong niining taknaa. Una, the cross. Ikaduha, the empty tomb. Ang lubnganan nga wala nay sulod. Ug hinaot nga panalanginan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa atong pamalandong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto. Ang cross nga nagrepresentar sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-focus kita sa unang phrase sa atong teksto nga nag-ingon, siya nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak. So, gitugyan si Kristo sa Amahan ngadto sa kamatayon. Samtang tinuod gayod, mga kaigsuunan, nga ang mga Pariseyo, ang mga Saduseyo, ang mga Hudiyo, ug si Judas mismo nagplano nga patyon si Jesus. Ug milampo sila, pero ang Biblia klaro usab kaayong nagpadayag nga ang Dios Amahan mao ang nagtakda sa kamatayon sa iyang anak nga si Hesukristo nga sigurado gayod nga mahitabo. Kung atong basahon ang mga buhat kapitulo 4 bersikulo 27 hangtod sa 28, ang giingon ni Pedro, mga kaigsuunan, kay sa pagkatinuod niining lungsura si Herodes ug si Poncio Pilato kauban ang mga hintil ug ang nasod sa Israel nagtigom batok sa imong balaan nga sulugoon nga si Jesus nga imong gidihugan aron buhaton ang butang nga gitakda na sa imong kamot ug sa imong paghukom nga mahitabo. So tataw gayud kaayo, mga kaigsuunan, nga bisag tinuod gayod nga aktibo gayod ang mga makasasala sa pagpatay kang Kristo didto sa cross, apan kadto nga panghitabo sumala na sa gitakda sa Dios Amahan nga mahitabo gayod. Adunay usa ka manunulat nga insakto gayod ang iyang gisulti mahitungod sa kamatayon ni Kristo. Ang iyang giingon, ang paglansang kang Kristo didto sa cross mao ang pinakadako sa tanang mga krimen, parehong dulumtanan ug makapasuko at tubangan sa Dios. Apan kabubuton kadto sa Ginoo nga mahitabo gayod aron matuman ang pinakalabing maayo. Ang paglansang kang Kristo didto sa cross dili ingon og nahunahunaan lang sa Ginoo pagkauran-uran sa mga panghitabo, kundili gitakda gayod niya o giordinan niya kadto nga mahitabo ug iyang gipahanay ang matag sirkumstansya pinaagi sa iyang probidensya aron matuman ang iyang tumong sa paghimaya sa iyang kaugalingon, ingon nga susamang makatarunganon nga Dios ug manluluwas. Karon paminawa kini, mga kahigalaan, ang determinado nga pagtakda sa Dios Amahan nga mahitabo gayod ang kamatayon sa iyang anak nga si Hesukristo, wala kadto naghatag og excuse nga dili nasad-an ang mga mipatay kang Kristo.
Ang giingon sa Acts chapter 2 verse 23, siya nga gitugian sa gitakdang desisyon ug naunang kahibalo sa Dios, inyong gilansang sa krus ug gipatay pinaagi sa kamot sa mga makasasala. So gibuhat nila ang sumala sa gitakda na sa Ginoo nga mahitabo gayod apan wala sila'y lusot. Nakita nato niini mga kaigsunan ang pinakalabing labaw nga katuyuan sa Dios nga mahitabo gayod nga bisan pa sa dautan nga laraw sa mga tawo pwede ka nang i-transform sa Ginoo aron matuman ang iyang maayong kabubuton. Sama sa giingon ni Jose sa Genesis chapter 50 verse 20, Kamo nagtinguha og dautan bato kanako apan gitakda sa Dios alang sa kaayuhan. So sa perspektibo sa mga igsuon ni Jose, gadumot sila kang Jose, mao nga gibuhatan nila siya og dautan. Pero sa perspektibo sa Ginoo, gigamit kadto sa Dios nga panghitabo aron matuman ang maayong katuyuan. Sa pagbaligya kang Jose ngadto sa Ehipto, and many years later nahimo siyang gobernador didto ug nasalbar ang kinabuhi sa pamilya ni Jose didto sa Kanaan. So klaro kaayo kini mga kaigsuonan. Apan ang pangutana mao kini, nganong gitugian man si Kristo ngadto sa kamatayon? Gitubag sa atong teksto, gitugian siya ngadto sa kamatayon tungod ug alang sa atong mga kalapasan, tungod ug alang sa atong mga kasalanan. Nagpakita lamang gayud kini nga mahinungdanon gayud kaayo ang kamatayon ni Kristo. Kinahanglan nga iyang ipaula ang iyang dugo didto sa cross aron mapalong ang tunglo ug kapungot sa Dios sa tanang mga mutuo ug musalig kaniya alang sa kaluwasan. Pero bisan pa ug mabasa nato nga ang Dios Amahan mao ang nagtugian sa iyang anak ngadto sa kamatayon tungod ug alang sa atong mga kasalanan, mabasa usab nato nga kinabubuton gayod nga gibuluntaryo ni Kristo ang iyang kaugalingon nga igatugian ngadto sa kamatayon. Ang giingon sa John chapter 10 verse 17 to 18, tungod niini gihigugma kamo sa Amahan tungod kay gihatag ko ang akong kinabuhi aron kuhaon kini pag-usab. Walay nagkuha niini gikan kanako kundili kinabubuton ko kining gihatag. Aduna ako'y gahom nga ihatag kini ug aduna ako'y gahom nga kuhaon kini pag-usab. Gidawat ko kini nga sugo gikan sa akong Amahan. Ug si Isayas nga propeta sa daang tugon, iyang gideklarar nga ang Amahan mao ang nagtugyan sa iyang anak tungod ug alang sa iyang mga katawhan. Isaiah chapter 53 verse 5. Apan nasamaran siya tungod sa atong mga pagsupak, gibuntog siya tungod sa atong mga pagkadautan. Gibutang diha kaniya ang silot alang sa atong kalinaw, ug pinaagi sa iyang mga labod naayo kita. Karon paminawa kini higala. Si Kristo wala gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa iyang kaugalingong kasalanan. No, gitugyan siya ngadto sa kamatayon dili tungod sa kasalanan sa mga anghel nga mirebilde sa Dios ug nahimo na karon nga mga demonyo. Wala usab gitugyan si Kristo ngadto sa kamatayon alang sa tanang mga makasasala niining kalibutana nga walay exception. No, nasayod kita nga dili tanan maluwas. In fact, mas daghan pa ang maimpyerno. Gitugyan si Kristo ngadto sa kamatayon tungod og alang sa mga kasalanan sa mga piniling katawhan sa Dios, chosen by Him even before the foundation of the world. Mao kini tataw kaayo nga gipasabot kanato sa Ephesians chapter 1 verse 4 nga ang mga katawhan sa Dios iya nang gipiling daan sa wala pagani matukod ang kalibutan. Ang giingon sa ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21, alang sa atong kaayuhan gihimo niyang sala siya nga wala nakaila og kasalanan aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios. So mao kadto ang pinakaunang haligi sa Kristyanismo sa atong kaluwasan, ang cross, ang kamatayon ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Ikaduhang haligi mga kaigsunan, ang lubnganan nga wala nay sulod karon. But pasabot nabanhaw si Kristo gikan sa mga patay.
Mahinungdanon gayud kaayo mga kaigsuonan nga atong masabtan ang importansya sa bodily resurrection, sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang atong teksto klaro kaayong nagakonektar sa pagkabanhaw ni Kristo sa atong justification or kaluwasan. Ang giingon dinhi, siya nga gitugyan sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. So wala kitay kasiguraduhan kung naisip na ba kita nga hingpit kung si Kristo wala mabanhaw gikan sa mga patay. Ang atong Ginoong Hesukristo mao mismo ang nagpasabot sa pagkamahinungdanon sa iyang pagkabanhaw. Ang giingon sa John chapter 12 verse 23 and 24, gitubag sila ni Jesus, miabot na ang oras aron ang anak sa tawo pagahimayaon. Kamatuuran nga gisulti ko kaninyo, gawas lamang kung ang lugas sa trigo mahulog sa yuta ug mamatay, magpabilin kining nag-inusara. Apan kung kini mamatay, mamunga kini og daghan. So you see, mahinungdanon gayud kayo ang kamatayon ug ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Ang 1 Corinthians chapter 15 verse 1 to 4, gideklarar ni Pablo ang unod sa tinuod nga mensahe sa ebanghelyo ug apil niini ang pagkabanhaw ni Kristo pag-usab gikan sa mga patay. That's part of the gospel. Ang giingon dinhi, karon mga igsuon, gipahinumdum ko kaninyo ang maayong balita nga gitudlo ko kaninyo, nga inyo nang gidawat, nga mauman usab ang inyong gibarugan, nga pinaagi niini naluwas kamo, kun lig-on ninyo kining gikuptan. Gawas lang kung mituo kamo diha sa kakawangan lamang, tungod kay gihatag ko kaninyo una sa tanan ang ako upod nga nadawat, nga si Kristo namatay alang sa atong mga kasalanan, sumala sa mga kasulatan, o gilubong siya o gibanhaw pag-usab, human sa ikatulo kaadlaw, sumala sa mga kasulatan. Mao nga importante gayud kayo nga atong barugan ang doctrine of the bodily resurrection of the Lord Jesus Christ. Dili nato kini isalikway nga kamatuoran kay daghan ra bang mga kulto nga migutlo sa atong panahon karon nga dili sila motuo nga si Kristo na banhaw pag-usab gikan sa mga patay. Paminaw nato ang gipamulong ni Kristo ngadto sa iyang mga disciples sa John chapter 12 verse 32. Ang giingon dinhi, ug ako kung gibayaw na ako gikan sa yuta, paduulon ko ang tanang mga tawo nga ri kanako. So kining pulong nga ibayaw gikan sa yuta, nagpasabot kini sa pagkamahinungdanon sa bodily resurrection ug sa pagkayab ni Kristo ngadto sa langit. Kinahanglan gayod nga imantala nato sa insakto nga paagi ang persona sa atong Ginoong Hesukristo, ang iyang kamatayon ug ang iyang pagkabanhaw ug ang iyang pagkayab ngadto sa langit ug ang iyang pagbalik pag-usab nga atong gilauman karon. 2 Timothy chapter 4 verse 2. Iwali ang pulong, paningkamot sa kapanahunan ug sa dili kapanahunan, pagtulid, pagbadlong ug pagtudlo nga adunay bug-os nga kakugi ug pagpaambit. Isip magwawali mga kaigsuonan, kinahanglan gayod nga wala kitay laktawan sa kamatuuran nga gipresentar sa balaang kasulatan. Siya nga gitugyan sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak o gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. Siya, si Kristo, ang gitugyan ngadto sa kamatayon. Kinsa si Kristo? 100% God. Siya ang ikaduhang persona sa balaang Trinidad. Siya ang anak sa Dios. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 3 verse 16, sa walay pagpanuko, kahibulungan kaayo ang misteryo sa pagkabalaan. Siya nga gipadayag diha sa unod, gipamatud ang tulid diha sa espiritu, nakita sa mga anghel, gimantala sa mga kanasuran, gisaligan sa kalibutan, gidawat sa taas nga kahimayaan. So Jesus Christ is 100% God and yet 100% man. Nahimo siyang tawo nga wala mawala ang iyang pagkadiyos.
Gitugyan si Kristo ngadto sa kamatayon sa iyang amahan mismo, ug ang katuyuan niini mao nga maluwas ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako kung maghinulsol ug musalig lamang kaniya. Kinahanglan gayud nga mamatay si Kristo, gumikan kay ang Biblia nag-ingon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon, ug kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Ang giingon sa Hebrews chapter 10 verse 10 to 14. Ug pinaagi sa iyang kabubuton gihimo kitang balaan pinaagi sa paghalad sa lawas ni Kristo, makausa lamang alang sa tanang panahon. Ang matagpari nagbarog adlaw-adlaw nga nagserbisyo ug balik-balik nga naghalad sa susamang mga halad nga bisag kanus-a dili makatangtang sa mga kasalanan. Apan sa dihang nakahalad na si Kristo ug usa lamang kahalad alang sa mga kasalanan, alang sa tanang panahon, milingkod siya sa tuo sa Dios ug sukad niadto nagpaabot hangtod nga ang iyang mga kaaway mahimong tumbanan sa iyang mga tiil. Tungod kay pinaagi sa usa ka paghalad, iyang gipahingpit alang sa tanang panahon ang mga gihimong balaan. Mga kaigsuunan, kasara namatay si Kristo didto sa krus sa Kalbaryo, apan ang epekto sa iyang kamatayon alang sa tanang panahon. Dili na kinahanglang isakripisyo pa og balik-balik si Kristo, pinaagi sa hostia sa misa, bloodless sacrifice kuno daily for the remission of our sins. Dakong supak kana sa pagtulunan sa Biblia, mga kaigsuunan. Dili nato ihalad si Kristo balik-balik sa matag adlaw pinaagi sa hostia. Kasara gihalad ni Kristo ang iyang lawas didto sa krus sa Kalbaryo alang sa tanang panahon. Gitagna na kini ni propeta Isaias nga mahitabo, Isaiah chapter 42 verse 1 ang giingon dinhi. Ani ang akong sulugoon nga akong gidihugan, ang akong gihigugma nga gikalipay sa akong kalag. Gibutang ko ang akong espiritu diha kaniya, magpahamtang siya og hustisya sa mga kanasuran. Gisumpayan pa ni Isaiah sa 52 verse 13. Ania magmalampuson ang akong sulugoon, pagahimayaon siya og mahimong hataas gayod. So importante gayud kayo, mga kaigsunan, nga ato gayong tuuhan nga si Kristo 100% God, nga nahimong 100% man, nga wala mawala ang iyang pagkadiyos. Gikumpleto ni Kristo ang iyang misyon sa pagluwas sa mga makasasala dinhi sa kalibutan. Ang giingon sa John chapter 17 verse 4 to 5, gihimaya ko ikaw sa yuta sa pagtapos nako sa buluhatong gihatag nimo kanako. Ug karon, Amahan, himaya ako diha sa imong atubangan, sa himaya nga akong nabatunan diha sa imong atubangan sa wala pa nahimugso ang kalibutan. So sa kamatuoran, mga kaigsuunan, ang atong manunubos, ang atong tigpataliwala, ang atong manluluwas, ang Emmanuel, but pasabot ni ining Emmanuel, God with us, usa kana sa mga ngalan ni Kristo, but pasabot Dios gayud si Kristo. Mao kana ang atong Ginoo ug manluluwas nga gitugian sa kamatayon tungod ug alang sa atong mga paglapas. Dili alang-alang, kay kung tawo lang si Kristo, wala siya'y gahom nga muluwas kanato. Ug kung Dios lang siya, dili siya credible nga muluwas kanato, kay di man siya tawo, di siya makarepresentar kanato. So kinahanglan gayud nga dawato nato nga si Kristo Dios, gamhanan nga manluluwas ug tawo. Adunay lawas, adunay unod, adunay dugo nga giula didto sa krus sa Kalbaryo alang sa atong kasalanan. Ug nabanhaw siya pag-usab. 1 Corinthians chapter 15 verse 16 and 17 ang giingon dinhi. Tungod kay kung ang mga patay dili pagabuhion pag-usab, si Kristo man pod wala di ay gibanhaw pag-usab. Kung si Kristo wala gibanhaw pag-usab, ang inyong pagtuo walay kapuslanan, nagpabilin paghihapon kamo diha sa inyong mga kasalanan. You see the importance of the doctrine of the resurrection. Importante gayud kini nga doktrina, mga kaigsunan. Adunay pagkabanhaw gikan sa mga patay. Unang nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo,
human sa iyang kamatayon didto sa krus sa Kalbaryo, ug ang tanang mga mutuog musalig kaniya pagabanhawon usab sa katapusang adlaw, aron makauban nato ang atong Dios ug manluluwas hangtod sa kahangturan. Matud pa ni Robert Haldane sa iyang pagpasabot niini, gibanhaw siya aron siya makasulod sa balaang dapit nga dili minugna og mga kamot sa tawo, ug ipresentar ang iyang kaugalingong dugo aron kita mahimong matarong pinaagi sa iyang kamatayon alang kanato. Sama ra nga ang kamatayon ni Kristo sumala sa determinadong pagtakda sa balaan ug matarong nga Dios, mauman ang pagpakita sa pagkasad-an sa iyang mga katawhan. Ang iya pud nga pagkabanhaw mao ang pagpapas sa tanang mga kaso. So milampo si Kristo, iya nang gisubstitute ang iyang kaugalingon, gipuli ang iyang kaugalingon alang sa mga makasasala, alang sa iyang mga katawhan. And in His resurrection, nahimo kadtong resibo sa kalampusan sa gibuhat ni Kristo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang tanang tunglo ug kapungot sa Dios gipalong ni Kristo. Iyang gibayran. Tanang gipangayo sa balaod gibayran ni Kristo. Gipasabot usab kini ni Peter sa 1 Peter chapter 2 verse 24. Ang giingon dinhi, siya mismo ang nagpasan sa atong mga kasalanan diha sa iyang lawas didto sa punuan sa kahoy, aron mamatay kita sa mga kasalanan ug mabuhi sa pagkamatarong, tungod kay pinaagi sa iyang mga samad naayo kamo. Nakita ninyo mga kaigsuonan, klaro gayud kaayo sa nga tanan nga si Kristo namatay didto sa cross, unang haligi, ug nabanhaw pag-usab. Ikaduhang haligi, isip pagpamatuod nga milampo si Kristo sa iyang misyon. 1 Peter chapter 3 verse 18, ang giingon dinhi, tungod kay si Kristo man nag-antos sa makausa tungod sa mga kasalanan, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron kamo madala niya sa Dios. Gipatay siya sa unod apan gibuhi sa espiritu. So mao kadto ang purpose ni Kristo, no? Namatay siya isip matarong alang sa mga dili matarong, aron kuno kita madala niya ngadto sa iyang amahan. Milampo si Kristo, mao nga ang tanang mga mituog misalig kaniya, aduna gayoy kasiguraduhan sa kaluwasan. Siguraduha gayud higala nga ang doktrina nga imong gibarugan kompleto ug insakto. Dili lang kay si Kristo namatay, kundili nabanhaw siya pag-usab, ug mikayab siya sa langit ug milingkod sa tuong kamot sa Dios, ug mubalik siya pag-usab alang sa paghukom sa mga buhi ug mga patay sa katapusang adlaw. 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 23 ang giingon dinhi, apan karon si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, ug siya ang unang bunga sa mga nangamatay. Tungod kay sanglit pinaagi sa usa ka tawo miabot ang kamatayon, pinaagi usab sa usa ka tawo miabot ang pagkabanhaw pag-usab sa mga patay. Tungod kay kung sa unsang paagi nga diha kang Adan ang tanan mga matay, maingon man usab nga diha kang Kristo ang tanan pagabuhion. Apan ang matag-usa sumala sa tagsa-tagsa nga panahon. Si Kristo ang una nga bunga, ug pagkahuman ang mga anaa kang Kristo sa iyang pagbalik. Hinaot nga nakuha nato kini nga kamatuoran mga kaigsunan. Jesus Christ is 100% God and 100% man. Siya namatay, gilansang dito sa krus sa Kalbaryo, nabanhaw pag-usab pagkahuman sa ikatulo ka adlaw, ug karon naglingkod sa tuong bahin sa Dios Amahan, ug mubalik siya pag-usab aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay, ug aron tigumon niya ang iyang mga katawhan, aron makauban niya hangtod sa kahangturan. Unsa man ang Kristohanon? Ang Kristohanon ang nagtuo lamang kang Kristo ingon nga Dios ug manluluwas. Nagtuo nga siya Dios, nagtuo nga siya tawo nga wala mawala ang iyang pagka-Dios, nagtuo sa pagkabanhaw,
nagtuo sa pagbalik pag-usab sa atong Ginoong Hesukristo. Siguraduha gayud higala nga insakto ang imong doktrina ug kumpleto ang imong doktrina, kay kun adunay makulang niini, kulto ang imong grupo nga gibarugan. Pag hinulsol sa imong sala ug salig kang Kristo lamang ingon nga imong Dios ug manluluwas, ug ikaw maluwas. Buhata na kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.